Nakabuntis ko. Patay kung bawa ka. O, isa ka na una-una sa. Mga gani. Kaamaw. Dini. Anong naabot mo sa point ngayon, ana? Welcome back to my channel. So this is Hero Warrigo and welcome to La Cochero TV. Alright, so dugay-dugay na gid na nawa ko i-uploads. So kada tong na demonetize ako, wa maprobahan ang akong account. Pero di ko kaya bumitaw, So karon, since magbuhat na itong mga pure and original content, original. So ini na dili uso na dili naman ni bagko sa inyo hang dili naman ni bagko sa inyo hang prank. So first time niyo na akong buhatan dito sa akong channel nga mag-prank ko. Alright, so nana ko idea. So kani siyang idea murag on the spot na gini. At ako i-shoot nga tutorial pero nakunaon ako mag-prank na lang ko. So sa mga bago diya ay please consider subscribe to my channel kay para mas madaghan pa niya tong kuan tong kabukuan diri. So ako prank karon. So manawag ko sa akong mga friends, sa mga amigog, mga miga ug kinsa online diri karon. So ako prank nga nakabuntis daw ko. ginagawa mo. Ay, may no masakses na ito ang kuan na to ang prank karon. So dili na to dugayon pa. Ano na sugdan. Let's go. So so karon guys, first na to yung prank si Jirian. So sodsa din ako. Then try na to unsa yang reaction. Ato try tawag. Bro. Amaw. Ay kun ba? Tayay. Dada? Ay may problema gi-aha ka na eh. Unsa man? Nay problema nimo. Ato ra niya igsaba. Unsa man? Nakakon bro, nakabuntis ko ate. Ha? Nakabuntis ko. Patay kung bawa ka. Inyang sa kanya nimo. Libog leo giaha ka na. Kayasa nimo. Karon Ang kayasa nimo si Piata gini bro. gani na raw nakibaw sad una sige siya kuan. Siya pahibaw ba na nga delay daw. Kinsa mo na dili pachikuan. Dili siya. Dili gani mo yung Ha? problemahan gani. Kuan man ako kanang kuan ba kanang kauban sa ba sa una ba. Sige ra miglaglagan ang good. Na, wala pa ka nimo nga magpadam sad ka eh. Ya tayo ni kulba. Tigire. Kaya sa bata sayang sawang niron. Sawang na niron. Mo rin problema lagi aha ka ni. Niuli mo siya kuan bro. Niuli late. Ya sige. Kabaw yung ginikanan. Wala lagi ang kuan ang kuya ni chat nako ang kuya ba. Ya ako sa ding akong gi-block makuan mo di mo jud ka reply gid. Na. Sa mga Ang ngali sus. Mo tayo lamang screens dito. gani. Problema yung kurang bro. Kinsa among ginang trabaho. Ingon to gid siya nga muari daw yung mama. Allah.
Patay. Ata yan eh. Naamong. Asa di karon? Anak ko bin, asa karon? Nakainyo ha? Na. Mori ka? Ay, bisin ugma lang siguro. Ugmaan lang. Ya, Kaya kani. gabi na kayo. Mau lagi. Ako Kaya, sa... mori ka na. Del, sunsi naman. Sunsi na. Sige, ugmaan lang. Sige. Iyasa ni mo, pag-sus, yata gino bro. Mau lagi. Ako ang Wala. problema na gina. Mau nagingan bro nga face the consequence gina gid. Yata gid. Ako lagi niya. Sus, lisod kay nagul-bro eh. Nabuntis, mahugod niya. Si Grace, sus. Mau lagi. Tag-an Julay ko bro, na-joy may tabo ni mo bro. Yata ka buhang. Di ba? Basta, kuhan ba? Na example ba, ingunahan lang ang senaryo ba? Oh. Tagaan ko bro, kay nagdamgo ko itong taon-taon na to, mga naging simana bro nga. Kamong Grace duha, nag-away ba? Tarong eh. Lagi. Wala lang ko nagsaba ni mo, kay abi na ko wala to'y meaning ba, pero kuhan good ka na murag, giluhan ko ba kay nganong kamo may nadamgo na ko kamong duha. Nag-away mo, murag maon ni bro. Bro, it's a prank. Ang ina mo, gago. Record video. It's a prank. Walang ma-content, bro. Gago. Alright. Number 1. Victim number 1. Ayos. Siguro yan. Walang ma-content. Success. Lili. Give bro. Shoutout ko sa mga kabos na ko diha. Please, Alright. support my channel, guys. So guys, bising na nakuan mo nga scripted niya, dinescripted. Alright. Sige. Bye-bye. Alright, so sa may sunod. Ging. No. Asa ka ron, Ging? Meron ko biyos. Oo. Dayop kagma. Ano man na? Bigla lagi. Thursday akong day, oh. Oo. Ang ano man. Makagawas pa ka? Dili na. Karon? Oo. Oo. Asa yan nag-boarding house yan eh? Basta. Doon na. Yahaki. Ano man? Ging ato sa naging ay sigwa ay like sa basa-basa. Hey. Unsa lagi na? Kanang ito si kanang naka Alex ay si ba si kanang ba nakapapuntis og dili si Grace ha, dili si Grace lain ba. Anya? Ano yung Sige sa problema? man. Niko an workmate na nako before. Ha? Workmate na ako before ba sa katong kon pa ko. Mipsa pa ko. Kadugay na ato? Di gani nagakita ay gani mi mga miaging buwan. Oh, Anya? mga dito. Ya. Wala sige may kuy pero ako wawas ako nagsaba ni Grace ana sad. Ano ba? Unto niya nami. Ay mo nadadyo ko. Namo na may problema na mo karon. Kaamo. Kisa rin kay buwan eh.
ikaw pag nagisultihan kay karon pa masuk kibaw kay karon pa man siya ni ingon sad kay una gid last week sige na may kabalaka kay kanang kuan man delete na gid kay siya ba. Mato. Atay ba ano eh? Mo lagi na problema liyan ay karon ganin sa on nang yaha kay. Tagid niya kuan anong grabe si Grace ba nagtinarong niya problema gid na nilagi. O sa kada una sa. Mo lagi mo gani. Kamo. Dili. Anong naabot mo sa point kay ngon ana? Nga unsa ni di okay man kami ni Grace okay man. Okay man mi ni Grace kanang medyo kanang kuan na gyud ba boringan sa good I diri. mean sa girl ba sa kang mong ex? Ay mo ng ex? Dili workmate na ako sa ana. O anong naabot mo nun sa point kay ngon ana? Di man sige mig uban si panghagad og laag syempre ako diri boring sad gamay wa nya. To mo uban inom-inom. Say mo adto ko sa iyang boarding house. Mo ba? Gani. Hindi Uy, atay ba? Shocking ha? gani. I cannot imagine. Atay ka hero. Mo gani. Wala problema lagi ako wa pa sa kun sulti ni Rog kay akong plano tiyan tanong si Rog nya bisan niya mudat si Rog Grace ba. Sis tano thesis pa beto struggle ito sa thesis karon ya. Ano problema lagi ani lagi. Ang kakuanan lang kay moari pag ang mama sa babay. Sa Ganun man. makuha lang ko mo duty lagi anhaon ako sa Pacific Mall. Nabuang ka naman eh. Dili, maram ka sa inyo ha. Di man kay kanang makuan pa mo matubang wala jud kita na yang ginikanan diyan na mabay gid. Pero sa mga mato. Ano yun, inibahad man to nga kanang pakuawan ako dara kung di ko mado sa ila. Nya makuan lagi ko lagi nya mado. Ano yung problema Ay, lagi? doon na lang sa ila ha. Unsaon man Much ako. better kung ikaw na lang matubang dito. Mo lagi para di na magubot ba. Di na siya magubot ka niya. Kanang dili maapektuhan imong trabaho. Mo lagi. Maya. Lagi ganina gani marag kanang kan pag out pag kanyo na dito ko ulit lagi wa. Wa kalimot yung time out yun kay. Tsukuli wa jud ko lutaw kay ngono na ganina gid. Queen? Unsa man to na oy? O gani. Yan sa man imong kuhan karon. O lagi akong kun sa ni na ako gid. Lako yung sa lagi gani Ganun na ba ano yung positive siya? nagpapiti naman siya. For how many tries? Keduha. Mo ba niya? Nagpa-check na siya, nagpa-check up na siya. Wala papachika Peter ah. Possible na naman na. Possible. Basin ka ng sakuan ra. Dinala siyang dugo. Di delay. Sin niya ka ng mga ina, dili-dili lagi. Namin abi niya ka ng nakuan siya niya pag check up kay wala raman daw. Dinala siyang dugo. Ay, awa jud may di ko may mutang gyud kanya akong mama ba sa wala sa kibaw ba. Ako yung mayroon oy. Malay. Na padaw nakatulog. Mana amo asay dol dara nga kuan. Ha? Unsay dol dara nga kanang pwede matambayan. Manhan ta ka ba? Dini mo grabe yung problema gid grabe may mutang. Ang duol naman good dito lang sa insular ilang Rog. Malay. Ako sa tuingan si Rog. Kung ni si Chikay sa si Rog kay anytime Oh. pwede raman ko. Sige. Asa day karon? Sige. Nana ka sod. Dara ko sa boarding house. Ako sa basa. Open time kami. Ngit-ngit. Nag-off ko. Sana. Hashtag ka naman. Ka.
O, di ba? Say hi to my vlog. Buisit ka. O, di ba? Say hi to my vlog. Kagano lagi ko bestie di ko ganun. Otoy, unsa man di mo ko di. Right. Right. Bestie kayo. It's a prank, it's a prank. Sige, ging. Padong pagadawa, ging. Ako ko naman og lama buha. It's a prank. Bye-bye. Salamat sa oras. Anin ba? Bestie ka lang. Sige. Bye-bye. Sige na. Bye-bye sa vlog. Bye-bye sa vlog. Bye. So, sila sa atong ma-prank no kay 12 na sa gabi. So, wa na jud ko yung mga online pod nga friends. So, si Juria, shout out din ni Juria no ni Mel